Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Bohol apan kasamtangay nagtuyo sa Biasong Talisay City, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Hana. Sige na, Hans. Kuyog na mo ba? Di na sa lagi ko, Wilma. Gusto ko muli dayon human ko matrabaho. Paita sa di mo, uy. Paglingaw-lingaw sa panagsabi. Get a life. I love my life, Wilma. Pero wa kay love life. Amaw. Sige na ko, lagaw na. Dili ko. Sige na ba? Di lagi ko. Ano pa mamugos mo ka? Kay ganahan mo kung naa ka. Ha? Umaw mo ginis, Wilma. Ako mo gini natripan gini na. Ay, di na hinoon mawa sa kung nahuna ang iyong gisulti. Binuang. Nahiba ako nga binuang ratong iya. Nagbinag ko rin ni Wilma eh. Wa man managad sukad pag-abot na ko. Ngano ka niya eh. Dolo na kami. Ilumon lagi ka ron. Wa kay labot. Ayaw pag-istorya na ako. Ang luod ko nimo. Ha? Nga naman? Kahi kay ka, uy. Bisag unsaon kag agda, dili gid ka. Okay, fine. Nahibaw ko nga naglibog ka nga nung ingon-ani ang akong liho karon. Pero dili na nako kaya pang itago, Hans. Nakagusto ko nimo. Oh. Ug wa ko magbinuang. Seryoso ko. Sa tinuod lang, love na tika, Hans. Oh. Wilma. Nga man ni mo sugta. Ang babae na gani naguna-una ni mo, niya di pagana. Nga naman, huwag kay gusto ni Wilma, ha? Kadaan mo ko niya. Oh, pero di na. Dili pa. Kasi dili pa. Uy, sugta na na, uy. Wanay pero-pero. Sugta na yun. Bay. So, kita na? Oh, kita na. Yes! Ayaw ka bala ka, Hans. Ampingan kiti ka o ang atong relasyon. I love you. Hasta ko, Wilma. Ang pingasan na ko nga to relasyon. I love you too. Happy 4th anniversary, love. Happy 4th anniversary, said love. By the way, love, naay mayo nga opportunity dito sa Cebu ba? O naka-decide ko nga mutrabaho ko dito. Ha? Sa ato pa, magkalagyo dito, love? Karon na ni, love. Kung makatigom-tigom na ko, mag-uban na unya ta, okay? Sa pagkakaroon, antos lang una ta. Sige, good.
ko na rin, love. Ikaw diha. Gimingaw na kay kunin mo. Ako sad. Oh? Nganong muram ka gisapot? Unsay problema? Wala naman ko makauyon ani, Hans. Wa makaw yun sa unsa. Sa atong sitwasyon, pila na katuig nga LDR ta. Og dagadagko na sa atong edad. Wa pa kay planong mo paulit diri sa ato? Og magtukod na atong kaugalingong pamilya? Love, dilingon anak kadali. Kuwang paganing akong natigom. Wa ba ka makasabot, Hans? Gusto na kong makaanak? Wilma, Pero kung dili pa kaandam karon, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Wilma. Wilma, ay suguing na ani. Dili na lagi ko, Hans. Gikapoy na ko. Love, gamayng pag-antos na lang yun. Okay? Paabuta ko, Wilma. Ha? Upauli na kadiri sa ato? O, bay. Kaya na ako'y plano para ni Wilma. Mag-propose ako niya. Opo ba? O sige bay. Good luck. Salamat, bay. Wala ko'y usikan nga oras. Gikan sa airport, diretso na ko ni Wilma. Hans? Love. Oh. Mabdos ka? Ganong di ka makatingog. Tubag ako. Ganong mabdos ka? Hans, sorry. Unsay sorry? Unsay sorry, ha? Ayoko tubag ang sorry. Apurado bagay ka nga magkapamilya ta. Pero may kiringking paghihapon ka sa laing lalaki. Bigaon kang dako. Sakto ka. Oh, sakto ka, Wilma. Magbuwag na lang yun ta. Sakto na yung gibuhat bay. Nakabuhi gid in taon ka sa sayot nga tao bay. Pila ka tuig ang akong nausik niya, bay. Sakit, pero kinahanglan akong dawaton. Okay ba ka bay unsaon pag move on sa usa ka babae? Ha? Sao man. Oh, kasimpol. Nigbalik nimo sa Cebu, pangitag lang babae. Ha? So, ikaw mo ay bagong bookkeeper na mo din, eh? Yes, sir. Hans na lang. And you are? Monique. Ha? Manguyab ka na ako, Hans? Oh, Monique. Naibaw ko nga di patadugay na kaila. Pero kung dili na to suwayan, usaw na to pagkahibaw. Basin pa dayo, magkasinabot ha. Di ba?
Hinuon. O, sige. Sawayan nato. So, kita na? Yes. Kita na. Kisay magdahom nga niabot tag 4 years, no? Suway-suway ra magutotong ato. Nagdugay kita. O niya, nagkadako naman ng atong mga edad. Unsa may plano nimo? Ha? Nga, unsa man? Unsa man. Huwag kay planong mo settle down. Ubay-ubay na tag natikom, Hans. Basta nung maglisod na unya ko sa pagpanganak kung maglangay-langay pa ta. Sige. Atong lihokon ang tanan para sa tong kasal. Pero ang pinakauna na tong buhaton, magkuha ta og wedding planner. Mayo kay dali ra kay kang nakakuha og wedding planner. Hainom ko na siya dapit. Doon lamang ko na siya. Ay, tuala ay. Sorry nga na late ko, ha? Oh, Grabe mo gud ang traffic sa... siya naman. Siya ang wedding planner. Nahibaw ko nga gwapong akong groom-to-be. Pero ayaw palapi og tutok, mama, kay basin og mahilis in town. Sorry. Familiar naman ko diyang naong. Anyway, sige, start na ta. Nagkita migpalit ni Wilma. Huwag ko makasabot sa kong kibate. Pila na katuig ang nilabay. Akong ina nga. Huwag pa po makamove on niya. Hans? Nagkastorya mi ni Ma'am Wilma na yung mga changes sa atong nasabutan about sa kasal. Pero di ko makalukar. Naku, importanteng lakaw ko. Pwede ka mo lang una ni Wilma ang magsabot niya? Ha? Sige na, please. Lingkod. Salamat. Sorry hang gipalahos na lang tika din sa bay. Kalit-kalit manggod nga na ay gustong changes si Ma'am Monique. O dili na ako makalugar kung makikita pa ko ninyo sa gawas. Okay na, Wilma. Okay ra ka? Mura lagi ka na problema. Nakailagi day ka na ako, Hans. Nag-all ko sa kong anak. Gikuha siya sa kinikanan sa iyang amahan. Og nang larga silang Mindanao. Sakto na. Nawadan akong paglaom, Hans. Gaba na siguro din ako tungod sa akong gibuhat ni mo. Wilma, ayaw na nagunaw na. Dugay na akong gikalimtan ang nahitabo natin. Hans, sorry. Sorry. Grabe yun akong pagmahay, Hans. Hans, ano? Kaslo na ka. Dahil ba ako? Pero na-realize na ko nga mahal pagyapot ka. Hans.
sayop ni Hans. Dako kayo ning sayop atong gipuhat. Sorry, Wilma. Nadalang ko sa kong gibati. Sugod karon. Dili na ta pwedeng magkita. Madayon man inyong kasal o dili. Maglikay na lang ta sa usag-usahan. Kuha na'y kasal may tabo. Oh, Kaya konsultihan si Monique sa tinuod. unsa? Ex ni mo si Wilma? Ug nay nahitabo ninyo. Oo, Manik. Masalaw ako. Sulti ko sa tinuod, Hans. Gimahal bagyod ko nimo. Sorry. Okay. Okay, nakasabot ako. Sige, ayaw ko pala ka, Hans. Hatagan ti kang kagawasan. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Bisan pa dayo og pila ka tuig nilabay. Og bisan pa og malipayon ra unta ko kauban si Monique. Pero posible di ay nga dili paghihapon ta makamove on. Ako'y lain choice. Kung dili dawaton ang kamatuoran nga bisag unsaon, dili og dili gid mo para sa usag-usahan. Dinhin lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.